imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Gidasig ko ikaw sa pagpasalamat o pagdaig pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios, di naghatag ka natong kadaugan o kalampusan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios ang kakagahom. Dios nga maoy nagunit sa matag usa namo ka kinabuhi. Gikan sa mo pagbangon hangtod nining taknaa, imo kaming giubanan. Padayon kang nagpadala sa imong tabang. Padayon ka nga naghari og nangulo sa matag usa namo ka kinabuhi pinaagi sa imong mga pulong. Sa balang espiritu nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Naghatag kini kadasig kalig-on sa pagpadayon namo sa pagtuo kanimo. Ug salamat amahan sa mga pulong nga kanunay nimong gihatag kanamo. Nga di naghatag kanamo kusog kadasig, naglig-on kanunay sa pagtuo sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo samtang dunay panahon. Amahan Dios nga makagagahom ni usab kami aron sa paghalad sa mga nahunag kasing-kasing sa pagdawat karon sa imong mga pulong. Amahan iblis ang matag usa. Salamat Ginoo manining taknaa, mabati na usab namo ang imong pagpanalangin. Mabati na usab sa matag usa namo ka kinabuhi ang imong pagpanglihok aron kami o Dios makabaton og kadasig kaisog nga mao'y gikinahanglan namo sa pagkinabuhi sa imong mga pulong samtang nagpaabot kami sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan i-bless kami sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato sa ato ang pagkinabuhi nga madinasigon mainandamon kanunay sa pagbalik ug pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Mao gyud pinakaimportante mga kaigsunan kanang naakay kadasig ug doon natay kasiguruhan sa pag uban ug pagkuyog sa atong Ginoong Hesus. Mayong pakiguban, mayong pagpamati sa tanan natong mga kaigsunan nga nagsunod sa itong programa. Pinaagi sa ato ang FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi kaninyong tanan. Og maayong pagpaminaw usab ni Mighty Madagat, si Tawing Jean. Mayong gabi og si Bernardino Hinilaso. Mayong gabi diha pastor og sa tanang mga kaigsuonan diha sa buhi nga Dios nga makagagahom. Mayong gabi ni Maya Inok, si Jose Dandan Umbion. Good evening. Og sa tanan nato mga kaigsuonan nga mo replace ato nga programa, maayong pagpaminaw, maayong buntag, maayong udto, maayong gabi. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Og mayong gabi, may pagpaminaw ni Divina Daitol. Praise the Lord. Good evening pastor. Salamat sa Dios sa atong mga kinabuhi nga gihatag sa Dios. Padayon ta sa ihang panalangin. Padayon ta ihang panalanginan og hata katatagan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Si Angelo Sasa, mayong gabi diha pastor, mayong gabi ninyong tanan. Good evening. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban. O ako nagtuo nga naanta kanunay sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Diin ang saad sa Ginoo dili gayud mapakyas. Mayong pagiguban o dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanimo kanako labi na gyud sa inyong pag-share sa ato ang programa. Good evening ni
Lolito Sagot Jr. Good evening, Pastor. Watching from Malungon, Sarangani Province. Mayong gabi ni Raj Yumi. Mayong gabi, Pastor. Si Duna Dakyado Tabuada. Mayong gabi si Maria Grace Dumahil. Good evening, Pastor, og sa imong pamilya na minaw na pod ami taga Sindangan. Mayong nga pagpaminaw ni Marie Grace Dumahil og mayong gabi, Pastor, uban sa tanan gikan ni Duna Dakyado. Wala hinungdan ng tanang kahimuan kung dilita mo salig sa kamitas. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan kining gitawag og sevenfold of spirit. Kining pito ka klaseng espiritu nga gikinahanglan nga madawat sa tao. Og usa sa angay natong hisgutan kanus abagyon madawat kining pito ka klaseng espiritu nga gihisgutan ni Propeta Isayas. Kanus ani madawat sa mga magtotoo. Kinahanglan bagyon nga ang pito ka klaseng espiritu mga kaigsunan kinahanglan bagyon nga moabot na sa usa ka tawo. Mao ni ato rong Tagalog pagtagad kung unsay mga pamaagi nga gipakita sa balang kasulatan aron moabot kanimo kining gitawag sevenfold spirit. Mao ni pinaka-importante nga ato karong matagan. Og sumala gyud sa Biblia, dili sumala sa gipakita o gibuhat sa uban nga ampuan ka, ilihans ka, madawat na nimo ang pito ka espiritu. Unya moadto na po ka sa laing simbahan, ampuan na sad ka, pandungan na sad ka, madawat na po nimo ang laing pito ka espiritu. Moadto na po kag laing simbahan og naay mga krusada, magpalihans na pud ka og naapoy mga live or kaha mga wali diha sa live social media. Magpalihans na sad ka, magpa-pray na sad ka para madawat nimo ang pito ka klaseng espiritu. Mao ba nay mga pamaagi nga gipakita sa balaang kasulatan kanang sigig pagpapandong. Amo ni ato rong Tagalog pagtagad para dili ka mahimong inosintis pamaagis Ginoo. Mayong gabi may pagpaminaw ni Hamil Maria Hilin Hamil Ngoho. Good evening, Pastor, sa tanang naminaw programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Watching from Dawis, Bohol. Si Leonie Canyo. Good evening, Pastor. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Salamat kaayo sa Ginoo sa grasya, panalangin ug kusog iyang gihatag. Salamat sa proteksyon kanunay. Dalaygon ang Dios. Good evening ni GPC Santiago. Good evening, Pastor. Request ko og lahutay. Thanks, Pastor, and God bless. Mayong gabi ni Joel Ambrad. Si Mimi Dalio matod pa. Good evening, watching from Davao City. Si Jocelyn Caniedo, maayong gabi. Si Esther Pasa, maayong pagpaminaw. Awit Magkalangit, Mary Grace Dumahil, Dili Kabayran. Okay, ato ning tagaan. Ato sa ning pangitaon kining awit lahutay lang. Diri lang sa tunga programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Okay. Mayong gabi, mayong pagpaminaw no sa tanan. Ilabi na sa ato ang mga kaigsunan sa Surigao. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Mayong gabi ni Junivel Jimena. Mayong gabi pas og sa tanan nagsunod sa live. God bless. Mayong gabi nimo Bro Junibel Jimena, mga Jimena family, Jimena Furniture diha sa Karkar, ato ang kadukdok diha. Mayong gabi may paminaw. Mayong gabi may papaminaw og sa imong mga anak og sa imong asawa, Brad Junibel. Si Gerald Barbon, mayong gabi. Mayong gabi nimo Gerald. Sinilo Mabasa, B.A. Pastor, sa mga pulong imong mga salamat sa mga pulong nga imong pagkabatbaton karon sa among madunggan. Silvano Mabalatan, maayong gabi. Pastor Arnel Il Raidan, maayong gabi, Pastor, og sa tanan nga mga igsoon. Kumusta man ka diha, Pastor Arnel?
Nara ka diha sa gihulgan. Si Romano Elmer, maayong gabi pastor, watching from Catalunan, Grande Davao City, Sitio Guadalupe. Request kog song pastor, walay higayon, og paapil ko kanunay sa mga pag-ampo sa Romano family, Fernando family. Maayong gabi ni Rochelle Gabas, Singgit, maayong gabi. Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Dios, og paki-share sa ato nga programa, pulong mo kinabuhi ko ngadto sa inyong mga kaila, labi na gid sa inyong pamilya. Ayaw ra gyud Maayong gabi ni Salome Mascarinas, BI pastor sa tibok nimong pamilya o sa tibok Minaw. Si Jocelyn Oliger, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang Minaw, maayong gabi magpapaminaw. Ako ni ipadayon sa pagbasa sa inyohang mga mensahe, mga kaigsuonan, human sa mga pulong sa Ginoo. Lamang dunay mga mensahe gyud nga ato pag yung matagag pagtagad kung doon na mo'y mga pangutana nga ipaabot diri sa ato ang programa. Okay. Dunay mensahe diri, medyo taas ni. Ingon dinhi si Hasil Balili Ganyulon, "Hay Pastor Gideon, gusto unta nga masabtan sa ako ang sister unsa ipasabot sa iyang damgo nga nakakuha ni siya og kalibog nga gusto niyang masayran aron makapangandam usab siya og akong gipasalamatan ang Ginoo say imuhang ipasabot sa kani nga iyang ikalibgan pastor. Kanunay siyang namati sa imong live og ako nagpasalamat sa Ginoo kay diri usab siya nakakaton sa mga pamaagi nga gikan sa Ginoo sa pulong mo kinabuhi ko." Sister Jinilin iyahang name pastor og naa siya karon sa Cavite, Dapuyo. Ingon ani ang iyahang damgo pastor, "Ang ako ang damgo sis kay nabalhin na daw mi og puyo. Pero ang lugar layo kaayo sa among gipuy-an. Karon kay pag-adto namo sa baha, pag-adto namo gabaha man lapok siya og wala ko'y nakita nga kalsada. Unya dili magamit ang silong kay gitubigan man. Og sa second floor dili gyud kumpleto ang maong balay. Walay pultahan. Nanguha pa daw mi og pultahan sa ubang unit nga silingan rapod nga walay tao aron amo ang ikabit sa among balay nga gipuy-an. Unya dili pa gyud siya sakto nga gidak-on sa pultahan nga among nakuha sa among balay nga gipuy-an. Unya muraman og bukid ang maong lugar kay wala man ko nakita nga sakyanan og simentado ba unsa may buot ipasabot ani nga damguha kahasis. Daghan kayong salamat pastor sa paghatag og hubad sa damgo ni Sis Jean og akong gipasalamatan ang Ginoo sa imuhang kinabuhi Pastor Gideon. Ilabi na sa imong paghahago kanunay. God bless uban sa imong pamilya pastor. Salamat kaayo sa atong igsuon Hazel Balili Ganyulon sa gipaabot nga mga mensahe gikan sa damgo sa iyang kaila or sa higala nga nagdamgo nga matud pa nga nimbalhin daw silag puyo. Unya ang problema sa maong lugar nga ilahang gipuy-an kay layo gyud kuno. Unya nagbaha og ang ilahang gipuy-an walay sira or kulang pagyod. Ang gipakita diha nga kana bitawng balay naghisgot na siya. Kung imon na siyang tan-awon, ang balay naghisgot na sa pulong panaghiusa. O ang pultahan, ang balay nga walay pultahan or kaha ang balay nga walay sira, naghisgot na nga walay kasiguruhan nga panaghiusa. Walay proteksyon. Usa ka na ka damgo mga kaigsonan nga naghatag og kana bitawng pag-amping sa pakigtigom sa uban nga mga muingon tang kung kini siya sa imuhang igsuon, kining imuhang friend nagtiguman na siya or kanangalaga na siya sa Ginoo,
Ang minsay siyang damgo nagpakita nga kinahanglan siyang magmatngon, magbantay, magpakisayod, or usa ka pulong nga akong nakita kinahanglan kilatison niya ang usa ka organisasyon, ang usa ka moingon ta nga panagtigom sa pag tuon sa pulong sa Dios. Kay ang mao nga Pinoy-anan nga walay pultahan, unya nanguha pag yung sira gikan sa laing pultahan, unya ilahang taod sa ilang pultahan dili pag yun igo, nagpakita na nga doon na siya yung mga nakatunan nga mga mensahe mahitungod sa doktrina. Unya doon ay mga mensahe nga iyang nakatunan o kaha nabasahan niya, nakatunan niya sa iyahang pagtuo pag-alagad sa Ginoo sa laing simbahan, apan dili kanang dili haom sa doktrina or sa pagtulunan nga gitudlo aning mao nga moingon tang Bible study group or kaha niining maong simbahan. Usa na siya ka buluhaton nga kinahanglan kantigo na siyang mokilates. Na kinahanglan siya dugang kahibalo kaalam nga gikan gyud sa pulong sa Dios. Ug usa nga angay nihang buhaton before siya mo kana bitaw mo finalize sa pakigtigong pakigkuyog sa mao nga organisasyon, kinahanglan ihang kilatison ang mga doktrina. Especially sa dili lang na sa kana bitawng ang distansya manggod nga gipakita diha layo. Buti pasabot sa ako lang nakita basi og naghisgot ni siya sa pulong kanang gitas-on gilayon, naghisgot ni siya sa gitawag live streaming ministry. Like ana, ang live streaming ministry nga iyang gisunod og kaha iyahang kana bitawng moingon ta nga iyahang tutukan dili haumpod sa iyang doktrina nga diin iyang gibarugan. Unya iyahan ang tan-awon kung asa ang insakto nga doktrina ang ihabang daan nga doktrina nga iyang gibarugan o kaha doktrina ba karon nga iyang gisudlan. Ang akong ik-advise mao ni alang sa imuhang friend, kinahanglan ipadayon niya ang iyang pagtuon sa Biblia, magpakisayod og magpadayon sa pagpatudlo sa pulong sa Dios. Kay dili manggod siya makaila sa sayop og insaktong doktrina kung walay motudlo niya sa Biblia. So sa ako ang nakita gyud kini siya nga damgo naghisgot ni sa espirituhanon nga kahimtang diha sa pagpangalagad samtang naghulata sa saad sa Ginoo. Ang iyang gikinahanglan mao nga magtuon siya sa Biblia or magpatudlo siya sa Biblia aron mas makakaton siya sa gitawag biblical doctrines nga gibilin sa Dios nga atog yung makaplagan sa Biblia. Kay doon na may mga doktrina sa ubang mga sikta o ubang mga mensahero nga dili haom sa uban nga mga giminsahe pod sa ubang mga magwawali. Tungod kay lahi-lahi og naapsan ang ubang mga magwawali. Lahi-lahi sila og kanang pag-interpret. Mahinungdan diri sa ato nga programa na himugso og naumol kining ang pulong mo kinabuhi ko. Tungod kay gitinguha sa atong programa mga kigsunan nga atong pagtuo maalain gayud sa mensahe sa Dios. Wala gyud gipaninguha diri sa atong programa nga makatukod kag sikta. Hinuon mga igsuon matabangan ka diha sa tinuod nga pagsunod ug pagkinabuhi sa mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Nahimugso kining programa mga kigsunan ang pulong mo kinabuhi ko dili aron mobalhin kag laing doktrina or dili aron mobalhin kag laing simbahan. Bisan asa ka karon nga simbahan, mahimong maabagan ka sa atong programang pulong mo kinabuhi ko aron mahimo kang epektibong sumusunod ni Jesus Christ samtang nagpadayon ka sa pag-alagad sa Dios diha sa imong simbahan.
Pero daghan kayong mga pangutana nga miabot diri sa tong programa nga Pastor Gideon, okay ba nga magpasakop ko aning simbahan nga diin ako karong gisudlan, nagtudlo raman nga kaunon ra ang dugo-dugo? Sumudagan dayon ta sa Biblia. Unya, ang sa may gisulti sa Biblia, ang mga apostolis ug ang unang mga magtotoo, unang mga Kristohanon, sa libro sa buhat mga kaigsoon naghimo sila prayer and fasting, nagpuasa sila. Unya, uban sa lamdag sa balang espiritu, miabot ngadto kanila ang mga pagtulunan nga gikinahanglan gyud nga tumanon sa mga hintil nga nahimong mga Kristohanon nga mao kita. Nga matud pa sa buhat kapitulo 15 mga kaigsunan, nga kitang mga hintil nga nahimong mga Kristohanon o nahimong magtotoo, dili na kinahanglan hatagan og daghang pangpas-anonon sama sa kahimtang sa mga Hudyo. Nga daghan kay silang mga balaod nga gipangsunod, mga ceremonial law, o daghan pagyud kaayo nga kanang mga ceremonial law mga kaigsuonan pertinang daghana nga gikinahanglan nilang tamdan. Kita nga mga hintil nga nahimong Kristohanon, klaro gyud diha nga aduna ra gi upat ka mga dili nga wala itugot gyud sa Dios through the Holy Spirit. Dili pagsimbag Dios, dili pag kaon sa karne nga may dugo pa, ug dili pag kaon sa mga kanang nanaghikog nga mga mananap nga wala pa maapagasi og dugo. Ug ang ikaupat, gidid-an gyud ta sa pakighilawas nga dili haom sa Biblia, kanang salawayong pakighilawas. Pero ang uban nga mga sikta, ang uban nga mga simbahan nagtugot ra. Gani na pa sila gitawag holy wedding. Subutang na siya mga kaigsunan nga kikinahanglan nga maalain gyud diha sa Biblia. Siguro sa imuhang kaila dunay mga prinsipyo o doktrina nga ihang nakatunan o gibarugan niya kaniadto nga dili haom sa doktrina o kaha sa pagtulunan nga naas balang kasulatan. Maunay nakita niya sa iyang damgo o sa iyang gikinahanglan mauni. Magpatudlo siya sa Biblia ug ipadayon niya ang pagkatuon sa pulong sa Ginoo para dili siya malimbungan. Dalaygon ang Dios mapadayon magpanalangin ug ako ani nga tagad pagtagad ang awit diri nga dili ka bayran. Request diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Esther Pasa, mayong gabi may pakiguban si Rico Wagas. Bless evening pastor, salamat kaayo. Sa Ginoo nahupay jud ang nahupay jud ang katong prophecy nga medyo nahadlok jud ang uban nato. Salamat sa Ginoo pastor nga imuhang pasabot dalaygon ang Dios kanatong tanan. Og sa imuhang pamilya pastor magapanalangin. Salamat sa Ginoo. Ang Pilipinas mga kaigsunan dili na kana bitawng kitang mga Pilipino dili bag-o nato ng mga bagyo kanang mga trahedya like example linog. Tungod kay ang Pilipinas mga kaigsunan daghan kayong mga active nga mga bulkan o niya daghan pag yung mga fault line ang ato ang nasod nga Pilipinas nga matag karon unya posible nga dunay mga linog o niya daplin pud ta sa gitawag Ocean Pacific Ocean nga diin diha kasagaran mahimugso ang bagyo o niya gikan pa kaniadto hangtod karon ang Pilipinas nagkaagi na gyud. Gani kung imong lantawon mga kaigsuonan sa Pag-asa matag tuig moabot yun na sa 20 pataas ang bagyo sa matag tuig. Unya dili lang kay karon ra niabot kinang gitawag signal number 5. Daghan ang mga bagyo nga nagdala sa hangin og signal number 5. O kung imong tan-awon sad mga kaigsuonan ang Pilipinas wa pud pasagdahi sa Dios. Kung doon na may mga makita nato nga mga nag-worship og mga gitawag rebulto pero hinumdumi wala matulog ang Dios.
sa Pilipinas. Wala matulog ug wala pasagdi sa Dios ang atong nasod nga Pilipinas. Kung imong tan-awon, haskan daghana ang mga Kristohanon karon. Mao bitaw nang nahimugso ka ng CFD kay nabantayan nila nga ang mga Katoliko nagkadyutay na kay daghan na kaayo nga na lamdagan og nahigmata sa tinuod nga pagtulunan. Mao bitaw nang nahimugso ng CFD kay nakabantay ang Roman Catholic nga daghan na kaayong naablihan mahitungod sa insakto nga pagtulunan. Kay kinsa manggod ang dili kabantay nga magtuo sila Ginoo pero ang kinabuhi way Ginoo, way ayo, way klaro. Unya makit-an man nila nga dunay mga tao nga nagtuo Ginoo, wa may mga bisyo. Mao na nga kung imong lantawon mga kaigsunan ang nasod nga Pilipinas giatiman sa Ginoo. Sayop na siya nga kanang ang Pilipinas kana bitawng napuno sa idolatry. Sayop na siya. Kay lahi ang kahimtang kaniadto ug lahi ang kahimtang karon. Kay kaniadto mga kaigsunan gamay ra gyud kaayo ang mga pastor, gamay ra gyud kaayo mga magwawali. Gani kung ako ang hinumduman sa una, nagwali ko sa una nga bata pa ko nga nagwali kuyog-kuyog ko sa akong pastor, batuon pa mi sa una, atangan pa mi, krakan pa mi shotgun. Gani kausa kay gayon nakadagan ko gibiyaan na mo ang pastor, tinuod na kay gikrak ang shotgun pero ang pastor kalma ra. Kasuway mi giatangan mi sa dalan, galihan mi og mga puno asaging. Dayong pag-abot sa unahan nag-worship mi, paka-paka rag kalit ang atop. Nya gahi man kay tong atop sa una kay mga gahi man tong mga asin sa una. Kagi gyud ko ana mga kaigsunan. Unya kung imong lantawon mas grabe ang idolatry sa unang panahon ikumpara karon. Kay ngano man, imagine ha, ang Cebu sa una wala gyud mga Christian church, wala kayo mga Christian church. Pero kung imong lantawon nagkadaghan na ang mga simbahan nga tinuod nga nagbayaw ni Jesus Christ. Sa Negros mga kaigsunan kung imong lantawon musuroy ra kag Negros, gadugol-dugol ra ng mga born again Christian. Pero tindaghana na ang mga Kristohanon. Daghan na kayo like assembly, first assembly, nagmultiply every year. Nagmultiply mga kaigsunan ang matag simbahan. Unya kung imong lantawon kanang March of Faith sa una, gagmay ra na. Karon perti naghana na living word. Sa una way living word. Karon ni multiply ang living word. CCF. Nanay mga dagkong simbahan sa Luzon, Visayas ang Mindanao. Kung imong lantawon mga kaigsunan, kung magtapok ang tanang Kristohanon mga kaigsunan kos Ginoo, gamay ra kay ng dakong simbahan nga gihisgutan. So sayop na siya kanang propesiya nga ang Pilipinas nahimong makaluluoy, nakahimo nga murag wala atiman na sa Dios, kinahanglan og propeta. Kay daghan kayo mga pastor nga nagsangyaw, daghan kayo mga pastor nga nagwali, daghan kayo mga pastor nga padayon nga nagtudlo aron ang tawo mahigmata. Namanggoy mga propeta mga kaigsunan nga ang gilantaw katura pong kanara bitaw nga mga pagsaulog sa Black Nazarene, pagsaulog sa pista sa Santo Niño, like ana. Maura ilang nakita. Pero wala sila makakita sa gibuhat sa Dios. Pagkadaghan ng mga prayer mountain, prayer house nga natukod diri sa Pilipinas. Mga intercessor, wala lang na tukia. Unya, munay nabugatan ko mga kaigsunan na naguol ko samtang ang ako ang kalag mga kaigsunan wala kana bitawng naguol gyud tungod kay as a Pilipino nga magtotoo mga kaigsunan as Pilipino nga magtotoo
Nagyo ko'y kana bitawng pagtanaw sa kinatibuk-an. Ang ako gyung gitinguha nga samtang do na patay kinabuhi, kana bitawng dunay makita ang Dios nga trabaho. Usa sa mga trabaho gyud nga angay natong buhaton ang pagpakabana sa atong isig ka Pilipino. Kay kung maghisgot ta og kaluwasan sa laing nasod, nya samtang ang atong nasod nagkinahanglan pa og mga magwawali, maigo ta sa giingon ni Apostol Pablo nga kung usa ka Kristohanon mas maayo lang mo atiman sa maayo lang mo atiman sa laing pamilya pero dili sa kaantigong mo atiman sa iyang kaugalingong pamilya, mas dautan pa siya kaysa dili magtotoo. Kung kitang mga Pilipino o usa ka nag-alagad sa Dios, usa ka Pilipino nag-alagad sa Ginoo, nasa sa Pilipinas, pero nagwali sa tuwa sa laing nasod. Ang iyang giwalihan ang Cambodia, unya dili pagyud isig niya ka Pilipino. Naasay mga parente, mga kaila, mga amigo diri sa Pilipinas, wala niya tagda. Ang iyang giwalihan ang laing nasod. Lisod pod kaayo nga kitang mga Pilipino ang magwali o ipadala sa Ginoo ang laing nasod. Unya katong mga tao nga magwawali sa laing nasod, wala kaayo magpakabana silang nasod kay nagpakabana sila sa atong nasod. Mga kaigsunan kos Ginoo, atong hinumduman ang balang espiritu gibubo na sa Dios sa tanang dapit. Wala ibubo sa Dios ang balang espiritu sa usa lamang ka nasod nga maoy mo atiman sa tibok nasod sa kalibutan o sa tanang mga nasod sa kalibutan. Every country dunay gipadala ang Dios nga magwawali. Dunay mga gipadala ang Dios nga maoy mag-atiman. Nya kung imong lantaw na ang Pilipinas, mga kaigsunan, pagkadaghana na yung mga magwawali. Mga bag-o nga mga magwawali, pertinaghana. Ya ikaw ug ako kanunay tanggi dasig sa Ginoo sa pagkat-on, pagtuon sa Biblia, kay gipakita dinhi sa atong programa nga dili lagi ta mahimong tinuod nga magtotoo kung dili po ta mo trabaho. Ayaw ninyo na kalimti. Ayaw gyud na ninyo kalimti. Ang giingon ni Hesus, ang tinuod mao kini. Juan 12:14. Juan 14:12. Ako ra ni nga tan-aon, maimang gyud nang atong mabasa. Juan 14:12. Ang tinuod mao kini, ang motuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw pa niini. Kay moadto man ako sa Amahan. Ang gipakita nga basihana ni Jesus Christ aron tinuod gyud kang magtotoo, mubuhat ka sa trabaho ni Jesus. Unsa may trabaho ni Jesus? Una diha, gisulat diha sa Lucas 4. Lucas 4 versikulo 18. Munay trabaho ni Jesus Christ. Ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa Ginoo niya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa binihag. So imong makit-an diha pagsangyaw sa mayong balita, pagsangyaw sa kagawasan, pagsangyaw sa pagpaghiuli sa kamatuoran sa tinuod nga pagtuo gikan sa Ginoo. Unya ang pamaagi moabot ang balang espiritu. Mao na nga kung imong tan-awon ang Biblia, ang pamaagi sa atong Ginoo aron makasangyaw ka nga diin usani sa mga buhat sa mga magtotoo, kinahanglan madawat nato ang balang espiritu. Kanus amang pod madawat ang balang espiritu. Ang gipakita sa uban, kinahanglan kang pandungan, kinahanglan kang mag-speaking tongues. Kay kung dili ka mag-speaking tongues, mga kaigsunan, magpamatuod nga dili ka tinuod nga Kristohanon. Sumala sa doktrina sa ubang mga simbahan. Which is dili na siya maoy tinuod nga
gibilin nga mga pagtulunan ug mga mensahe sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Kay dili tanan dunay gasa sa pag-speaking tongues. Kung doon naman gani usa ka tawo nga gigasahan og speaking tongues, kinahanglan pod nga naapoy tawo nga nakadawat og gasa sa paghubad sa gisulti nga dili masabtan. Kay kung dunay tawo nga mag-speaking tongues, unya walay tawo nga nakadawat og gasa sa nga wala po'y tawo nga nakadawat og gasa sa paghubad sa speaking tongues, kinahanglan kining tawhanang pahilumon. Nahitabo ba ni sa ubang mga organisasyon nga naa sila'y speaking tongues? Wala. Unya kung dili ka magtuon ana, makatuo ra sad nga insakto sila. Makatuo ra sad nga biblikal kay sila. Kay mabasa man pud sa Biblia. Mao na gitimbang-timbang diri sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko para dili bias ang imuhang nakatunan. Para tinuod jud ta nga nagsubay sa hingpit nga pagtudlo sa Dios sa kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Mao nay trabaho ug mao nay rason nga nung nahimugso kining pulong mo kinabuhi ko. Muna nga usasad sa mga propesiya karon nga mga bag-o bantayanan kaayo kay gipasidan-an namang gyud ta sa Dios. Timan iha, bisan pa kon ang usa ka propeta maghimo pag milagro, bisan pa mismo sa literal dunay masudlan, dunay tawo masudlan og yawa, espiritong dautan, unya makapagawas siya. Makahimo siya og pag-ayo sa masagiton. Timan gipasidan-an nata sa Ginoo. Dili na mo'y basihanan nga kanang maong propeta, kanang maong magwawali gikan sa Dios. Kay ang tinuod nga basihanan mga kaigsunan nga sa usa ka tawo, usa ka propeta mga kaigsunan nga gikan gyud sa Dios, makita na si tinuod nga kinabuhi. Now makita na sa tinuod nga kinabuhi. Munang magpadayon gyud ta sa pagtipig o padayon sa pagtipig sa mga mensahe sa Dios. Kay maunay mo proteksyon nato ang pulong sa Ginoo. Ang pulong og mga mensahe sa Dios. Walay laing gitinguha diri sa atong programa nga ikaw ug ako madasig gyud sa pagtipig sa mga pulong sa Ginoo. Timan iha, si Jesus miingon sa Juan 15, "Kon kamo magpabilin kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo mo bisan unsa sa amahan og madawat ni ninyo. Pinaagi sa akong ngalan. Kanang word og ang akong pulong magpabilin kaninyo." Kanang pulong nga gihisgutan diha, mauna ang teaching ni Jesus. Dapat kitang mga Kristohanon, ang teaching ni Jesus mga kaigsunan, mao nay ato ang gimaster kumbaga. Mao nay atong gitipigan. Kanang napulo ka mga pagtulon-an ni Jesus Christ nga gisulat ni Apostol Mateo nga mabasa nato dihas kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Kanang mga propesiya, mga milagro, mo-follow ra na siya. Pero ang tinuod nga milagro kabalo ka unsa? Kanang tinuod nga kabag-uhan. Kay ang tinuod nga kabag-uhan mao nay hingpit kaayo nga ebidensya nga makasulod kas gingharian sa langit. Dili ng mga milagro nga muhimo og mga pag-ayos masakiton, mag-speaking tongues, magpanagna og mga propesiya, dili na maoy gipakita nga hingpit nga ilhanan. Mao ni usas ato karong hisgutan. Usa sa angay natong hisgutan mga kaigsunan kining gitawag sevenfold of spirit. Kining pito ka klaseng espiritu nga gipakita sa Isaias 11. Ato ni siyang hisgutan mga kaigsunan para inyo ni siyang makatunan. Kay gamit kay ni siya. Nya ang mga pangutana mao ni kanus aba madawat sa usa ka magtotoo kanang sevenfold spirit. Kanus aba kinahanglan ba na siyang pandungan? Kinahanglan ba tamong ilid? Unya mo deklara ko nga nadawat na ninyo ang pito ka klaseng espiritu.
Nya unsa man pod ang pito ka klaseng espiritu? Kay mao man nay practice karon nga mubalhin ka sa laing simbahan, mubalhin ka sa laing magwawali o sa laing propeta, sa laing apostles, magpapandong ka didto unya kwintahon, ideklarar nga pito ka klaseng espiritu moabot nimo. Unya kung emosyonal pug ka kaayo, mura pug feeling nimo nga nadawat nimo ang espiritu. Mura pug kag mukurog, mura sad kag kana bitawng di ka kakontrol. Yes, tinuod na siya kay kitang mga tao emotionally natay kanang weak ta na. Like example, kabantay mo sa panahon nga ang tao grabing sukua, mapiktuhan ang iyang lawas, maluya siya. Kung grabe po siya ka kalipay, grabe po siya ka guol, mapiktuhan po iyang lawas. So ato ni isang Tagalog pagtagad mga kaigsunan, kaning pito ka klaseng espiritu. Diin na itong mabasa diha sa Isaias Kapitulo 11. So ablihi ang inyuhang Biblia diha sa Isaias Kapitulo 11, nya basahon na to ang 1. Ang harianong kaliwatan ni David na isama sa usa ka kahoy nga giputol, apan sama nga ang tuod manalingsing. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwatan ni David. Ang espiritu sa Ginoo manaa kaniya, ug muhatag kaniya kaalam ug kahibalo ug katakos. Mao ni siya. Kaalam, kahibalo, katakos sa pagmando sa katawhan. Mahibaw-an niya ang kaubuton sa Ginoo, unya magbaton siya kahadlok sa pagtahod sa kaniya, ug malipay siya sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa iyang makita o pinasikad sa iyang madungog, hukban hinuon niya ang katarong nga mga kabos ug hatagan niya hustisya ang mga walay ikapanalipod sa ilahang kaugalingon. Pinagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. So kung imong tan-awon diri sa Isaias Kapitulo 11, imong makit-an diha ang spirit of wisdom. Kanang spirit of wisdom mga kigsunan, kaalam, importante kay na siya. Mao gyud ay pinaka-importante, pero ang gi-mention dinhi mga kigsunan ni Propeta Isaias ang atong mangluluwas, si Jesus Christ nga gikan sa laray ni David. Mao na nga kung imong lantawon pag-abot dito sa Lucas Kapitulo 4, miadto si Jesus dito sa templo para matuman ang propesiya ni Isaias nga ang espiritu sa Ginoo niya kanako aron pagsangyaw sa mayong balita. So ang buot ipasabot sa prophecy ni Propeta Isaias si Jesus Christ. So ang pangutana mga kaigsuonan mao ni, ang pito ka klaseng espiritu kining gitawag spirit of wisdom, spirit of understanding o pagsabot, spirit sa pagtambag, counsel, spirit sa gitawag strength, power, spirit sa kahibalo, knowledge, unya espiritu sa pagkamatarong kanang gitawag fear of the Lord, unya espiritu sa pagkamatinud-anon o gitawag na siya o kanang espiritu sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Kining pito ka klase sa nga gisgutan diha, madawat ba sabana sa mga magtotoo? Kanang gitawag mga kaigsunan kanang sevenfold Holy Spirit na giingon diha nga maubasab kana og kanang gitawag Holy Spirit. Ang Holy Spirit mao na siya ang ikatulong nga persona sa Dios. Ang sevenfold Holy Spirit mga kaigsunan maunay mga ebidensya nga nagpakita sa presensya sa Holy Spirit or sa Espiritu sa Dios. Buti pasabot kung naa nimo ang balang espiritu, moabot sab nimo ang gitawag sevenfold Spirit. Kanos ama na siya nimo masinatian kanang ilihans ka nga
kanang ilihans ka sa imong pastor, ilihan ka sa usa ka disipulo or apostles, or ilihans ka sa usa ka propeta nga mapalive man, ma-personal ba nga ilihans pandunggan ka, ideklara nga naa nimo ang espiritu sa kaalam? Mao ba na gipakita sa Biblia? Dili. Kay bisag kapila pa ka ilihans, bisag pila ka pa kanang pandungi, dili gani ka mutuon og Biblia, wa gyapon dai jamo. Kay ang gipakita o gibilin sa Dios nga pamaagi aron naa kay gitawag spirit of wisdom, tun-i ang Biblia. Tun-i ang Biblia. Kay ang Holy Spirit mutudlo og magpahinumdum na sa mga pulo nga atong nagkatunan sa Biblia. Mao nang moingon ko nga bisag pila pa ka mga apostles, bisag pila pa ka mga propeta ang mupandong nimo, wa gani kay panahon sa Biblia. Di gyapon mahitabo nga moingon ta nga moabot kanimo ang gitawag wisdom. Ang pulo, ang spirit of wisdom mga kaigsunan, kanang pito ka klaseng espiritu diha, ang gipasabot ni Pablo, it is a gift, gasa. Pero kinahanglan nimo na siyang, kinahanglan makakunika na, kinahanglan mabansay, mamanso nimo ang imong kaugalingon sa paggamit yana. So unsa may mga pamaagi, like example, spirit of wisdom, spirit of understanding. Arita sa spirit of wisdom, unsaon man aron naa kay kaalam. Kinahanglan ang imuhang pagtuo sa Dios ug ang pagsalig nimo sa Dios ubani og pagpaningkamot. Magsigi ka og palihans, magsigi kag paampo, unya wa kay pagpaningkamot, way mahitabo nga kaalam. Na kay pagtuo, check na ang pagtuo. Pero kung kutob ra kas pagtuo, wala ka maninguha, wala ka maningkamot, wa gyapoy mahitabo nga moabot kanimong kaalam. Pero kung naa kay pagpaningkamot, moabot nimo ning gitawag gift of wisdom, gasa sa Holy Spirit. Unsa may angay natong paningkamutan? Unsa may angay natong paningkamutan nga maoy idugang nato sa pagtuo. Kay ikaw ug ako na nakay pagtuo, na natay pagtuo ni Jesus, na natay pagtuo sa Amahan, na natay pagtuo nga ang pulong sa Dios na as Biblia. Unya, magpaampo ka sa ubang mga pastor, magpaampo ka kinsa ng mga apostoles diha, kinsa ng mga propeta diha, magpaampo ka. Wa gani kay panahon sa Biblia, wa gyapon na magsilbi. Pero di man kung seryoso ka nga nagbasag Biblia, bisag di pa kaampuan. Ngano man, gibubo na sa Dios ang Holy Spirit. Gibubo na. Mao bitaw ng dadi of Pentecost, nabay mga pastor diha, nabay mga propeta dihang naglihans nila? Wala. Walay bisan usa nga nagpandungay sila. Ang una yung hitabo nga pag-abot sa Holy Spirit, nga niabot sa mga magtotoo, di ka kakita diha nga naay nagpandong nila. Di ka kakita nga dunay propeta nga nagpandong nila. Yan ang panahon na ay propeta. Pero wa ka kabasa diha sa Buhat Kapitulo 2 nga nagpandungay sila aron madawat ang Holy Spirit. Unsa may mga pamaagi aron madawat ang balang espiritu, kana bang magpapandong na sad kag naay mga propetang mutungmaw? Dili. Una nga gipakita diha sa Buhat Kapitulo 8:38, hingpit nga paghinulsol. Ayaw hinulsuli ang sala nga dili imuha. Ayaw hinulsuli ang sala sa imong bana. Or ayaw ikaw nga bana, ayaw paghinulso sa sala sa imong asawa. Kanang imong sala mo hinulsuli. Ingon dito, kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol. Buhat 2:38.
kinahanglan ang tagsa-tagsa kaninyo hinulsol o magpabautismo. Sa dihang magpabautismo ka, mapasaylo ang imong sala. Sa dihang mapasaylo ang imong sala, limpyo ka ug moabot na ang balang espiritu. Kanus aba moabot ang balang espiritu kung ilihans ka, kanang pandungan ka? Moabot ba ang gitawag spirit of wisdom kung sige kag papandong? Di ka magtuog Biblia? Pero bisag magtuon kag Biblia, moabot ng gitawag spirit of wisdom bisag way mo pandong nimo. Mao na gipakita sa Biblia. Ikumpara sa ubang mga wali sa uban, ug dili ka magtuog Biblia, mutuo ra gyud ka nga mura pug sakto sila. Unsa may giingon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Miingon si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, Timoteo, nasayod ko gikan pa sa imong pagkabata, nagbasa na kag Biblia, nagbasa na kag tibuok kasulatan ug mauni ang naghatag nimo kaalam. Munang miingon ko ganina, kung naa kay pagtuo, kinahanglan maningkamot ka para moabot ang gitawag kaalam, kanang gitawag spirit of wisdom, spirit of understanding, spirit of counsel, kanang spirit of knowledge. Moabot na siya kung maningkamot ka. Pero kung sige ra kag papandong, makakita kag mga propeta, makadungog kag mga apostolis nga nagmilagro, nagpagawas og mga yawa, tuod dayon ka, wagay kakaila, tuod dayon ka, nabitik ra kas milagro, weak kayo ang imuhang prinsipyo sa Biblia. Kung inana ang imuhang klase nga pagkakristohanon. Kung muabot ang giingon ni Jesus nga ang mga estatwa musulti na, biyaan nimo ang imuhang pagtuo ni Jesus Christ. Muluhod na ka sa estatwa. Munang diri sa tong programa, ikaw ug ako gihitagaan og kana bitang panahon nga makatimbang-timbang ka. Kay wala na bagyoy kanang dili na biya ta mubalik pas kalibutan kung mubalik na si Jesus. Dili na ta kahangyo nga, Lord, pabalik ka usa ko sa kalibutan, Lord, kay murag kulang pa man di ay. Karon ang time nga kinahanglan kang maniguro kung ang imong pagtuo base bagyod sa Biblia. Dapat ang atong pagtuo nakabase sa Biblia. Dili kay nakabase sa ubang mga teaching tungod sa mga milagro. So sa may mga pamaagi Pastor Gideon sumala sa Biblia aron moabot kanang gitawag spirit of wisdom. Actually sa dihang nadawat nimo ang balang espiritu, sa dihang midawat ka ni Jesus Christ, og tinuod ka nga naghinulsol, na nimo kining gitawag spirit of wisdom. Kanus ama nimo mabatunan ang gitawag spirit of wisdom na anak kay pagtuo. Dugangin na sa imong pagpaningkamot. Mo na wali ni Pedro. Tanawa ang wali ni Pedro. Sa ikaduhang Pedro, kanang ikaduhang Pedro, kapitulo 1, ang konteksto dinhi pagkatinawag ug pagkapinili. Si Jesus dunay mga pasidaan. Dili tanang mga tao gitawag, pero dili tanang gitawag gipili. Daghang kay siya nga mga sambingay nganong dili tanan tinawag gipili. Kay daghang giwalihan, daghang giimbitar, daghang gidasig, pero dili tanan ni response. Tungod kay busy sa kay sila. Daghan kaayo nga gustong makakaton pero walay panahon sa pagpatudlo. Tanawa dinhi kining wali ni Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 1. Mubasig gyud tag Biblia. Ang ato ang pagtuo Biblia gyud. Ang akong gigamit sa app sa cellphone kay dali ra gyud kang ukabon. Ingon dinhi
ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanang ikinahanglan. Unsa man ning Dios nung gahom? Ang Biblia. Roma 1:16, ingon si Apostol Pablo, dili nako ikaulaw kining maayong balita. It is a good news. Dili nako ikaulaw kining maayong balita. Kay mao kini ang gahom sa Dios nga moluwas or mao ni gahom sa Dios pagluwas sa tanang motuo. So ang luwason sa gahom sa Dios nga mao ang Biblia, nga mao ang maayong balita, katurang motuo. Nya kinsa gani ang motuo according ni Jesus Christ? Katong mubuhat. Buti pasabot kung nagbasa kag Biblia buhata. Ayaw lang paminawa og katuni. Buhata. Buhata unsay mga pagtulunan sa Biblia. Unya ingon dinhi kikinahanglan ang ihang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan tang giginahanglan alang sa pagkinabuhing Dios nun. Wala tay laing gikinahanglan aron magkinabuhi tang Dios nun atubangan sa Dios. Biblia ra. Kay mao ni gamiton sa Holy Spirit para pahinumduman ka sa mga teaching ni Jesus Christ. Biblia. Mo nay gitarong diri sa atong programa. Kay daghang kayo mga Kristohanon sigig papandong way basabasag Biblia. Huwag mong gay bersikulo. Munang kinaiya perting batiya. Kanunay nagkumpara. Unya ingon dinhi alang sa pagkinabuhing Dios nun pinaagi sa atong kahibalo. So kung magtuon ganitag Biblia, mao na ang gitawag spirit of knowledge, natay kahibalo mga kaigsunan. Mahitungod kaniya nga nagtawag ka nato aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Nindot kayo no. Naatay tinuod nga kabaguhan kay nagkinabuhi man ta sibo gayod sa balang kasulatan. 4 niining pagiya iya kitang hitagag bililhon kayong dagkong gasa. Nga iyang gisaad pinaagi sa maong mga gasa makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan. So, ang Biblia ra gyud maoy makatabang aron makalikay ta sa mga kailibgon sa kalibutan, sa lawayong pakigilawas. Ang pangutana, tanan bang mga simbahan sinsiro nga nagtudlos babla ang kasulatan? Dili. Daghan karong mga simbahan nga ang ilahang mga worship team, worship leader, nagkabit-kabit ra mismo ang uban magawawali pa. Pero na sila'y healing. Na sila'y mga milagro. Unang magbantay ta. O diha ko gidala sa Ginoo, diha ko gibutang sa Ginoo. Diha ko concern ana. O usani ka pagbati nga gibutang sa Dios akong kasing-kasing, mo hinungdan na himugso kining pulong atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Hinumdumi si Jesus maingon, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ang pangutana, tanan bang Kristohano nagpakabana sa pulong sa Dios? Dili. Nagsalig sila sa mga propesiya. Nagsalig sila sa mga milagro. Ang uban nagsalig sila sa mga leader tungod kay ang mga leader nila kung ilihan sila matumba sila. Mao ba nay gusto sa Ginoo nga makita? Dili. Unsay giingon, pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga kilibgon sa kalibutan, og makaambit sa Dios nung kinaya. Tungod ni ini, versikulo 5 tanawa. Tungod ni ini. Kanang word tungod ni ini, doon na say gimension diha. Unsa may gimension buti pasabot tungod ni ini. Tungod sa maayong balita, tungod sa mensahe sa Dios. Tungod ni ini. Paningkamuti nga itikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Okay, so good na diha. Kanang gitawag spirit of wisdom is spirit of knowledge. Kanus ani mo na siya kanang mabansay ang imong kaugalingon diha. Kung ang imong pagtuo ubanan nimong paningkamot nga kinahanglan maayo kag batasan. Sakop gani ka sa simbahan may kag batasan sa imuhang pastor o sa imong leader. Dili kay
wala kay respeto. Tungod niini paningkamuti nga ikadugang sa imuhang pagtuo ang maayong pamatasan. Sunod, kung naa kay maayong pamatasan, naa kay kahibalo. Munang sultihan ta mo, bisag pila pa ka buok propeta, apostles, mupandong ninyo, pero kung wala mo'y pagpaningkamot sa pagtuon sa pulong sa Ginoo aron makabaton tag maayong pamatasan, udi gyud mahitabo kanang kahibalo. Kay kanang kahibalo moabot na kung naa kay maayong pamatasan. Og daang ganay kay kahibalo makapugong kas kaugalingon. Kanang word self-control usa na sa mga bunga sa balang espiritu ug mao nay ikasiyam nga gisgutan diha sa Galacia kapitulo 5:23. Unya pagka mainantuson, pagka mainantuson, pagka Dios nun inigsuon nga pagmahal. Inigsuon nga pagmahal ang gugma. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya, kung kanang word nagdagaya, nakapangsyon na gani na ninyo, nakalihok na sa inyong kinabuhi. Kung nagdagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon, mapuslanon tungod sa kahibalo. Tungod sa kahibalo sa mensahe sa Dios. Tungod sa kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabato niini, buta og halap og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Dinhi nisod ang usa kat salin sa kinabuhi sa Kristohanon. Kay daghang kay mga Kristohanon sigig balhin-balhin og simbahan, sigig balhin-balhin mga kigsunan og mga magwawali, pero wa gyapon maningkamot nga mubasag Biblia. Sige ra gyapon kang paminaw. Ang imuhaan na searching kinsa gyud ang murag abilidaran nga magwawali. Sige ra kag search or pangita og mga kinsay mga magwawali nga milagroso. Kung makaingon kang kani bag-o ni, amo adto na. Kung asa mo gibutang sa Ginoo, diha mo dapat makapangsyon. Dihas versikulo 10, busa mga igsuon paningkamuti gayud nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Dios kung buhaton ninyo kini dili gayud kamo mapukan og niining pagihatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo og mangluluwas nga si Hesukristo. Ayaw ni kalimti, muni gitawag spiritual arithmetic. Pagtuo, dugangag maing pamatasan, dihas maing pamatasan na akay kahibalo. Kay kung wala gug kay maing pamatasan, kung for example, Kristohanon kaluodan kay ka, maigo kag wali, sutoy dayon ka. Balhin na po kag laing simbahan, balhin na po kag laing pastor, maigo na po kag wali, kalit na po kag kawagtang, mura kag gabo na kalit kag kahanaw. Mamatay na lang yun ang tao. Wa ginakatunan. Sig balhin-balhin, sige papandong. Nya adto na pud sa pikas, receive the sevenfold of spirit. Number 1, number 2, number 3, number 4. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Dili na mo'y pamaagi sa Dios. Ang pamaagi nga gibilin sa Dios, kanang imong pagtuo, dugangin nagpaningkamot. Ningkamot ka nga bubasag Biblia, ningkamot ka mga kigsunan nga mopaduol kanunay sa Ginoo. Sumunay mga pamaagi nga gipakita sa Biblia. Unya mga ilanan nga nagpamatuod nga nadawat nimo ang balang espiritu ug pinaagi niini makit-an nimo ang gitawag manifestation sa Holy Spirit, pinaagi sa gitawag sevenfold spirit. Usa sa mga gipakita nga ilhanan nga naa nimo ang gitawag sevenfold spirit, which is manifestation of Holy Spirit mga kaigsunan, kanang number 1, tinuod nga kabag-uhan sa tibuok nimong kinabuhi. Kung moingon tang tinuod nga kabag-uhan sa tibuok nimong kinabuhi, una diha, nabago ang imong batasan, batasan sa imong pagkasawa, batasan sa imong pagkabana, batasan sa imong pagkaanak, batasan sa imong pagkaginikanan, batasan sa imong pagkasakop sa simbahan.
Nga kaniadto luoran, kaniadto dili maistoryaan, karon mapailubon, mapaubsanon, matinabangon. Mao ni tinuod nga nakadawat sa balang espiritu. Dili kay nagyaw-yaw na kag bisag unsa diha na nagkisi-kisi ba ka karong gipandungan nya every Sunday, every gathering na ay mga pagpandong, na ay pagtumba-tumba. Nya magtapok din ng mga tao kay mauray ang ilahang batasan. Kang kalibutan man God is to see is to believe. Isa sila mo tuo kung makakita. Mao man ay kasagaran nga gibuhat sa tao. Bisan ikaw, kung dili ka kastugkad unsa ang prinsipyo sa Ginoo, gamiton ra gyapon nimo ang gitawag prinsipyo sa kalibutan. Prinsipyo sa kalibutan, to see is to believe. Isa ka mutuo nga kanang tawhana pinadala na, kanang tawhana tinuod na sang apostolis, tinuod na sa propeta kon magmilagro. Unya kung nagmilagro man, tuod ka. Kay to see is to believe man. Pero ang prinsipyo sa Dios, dili to see is to believe. Believe and you will see. Ya sa dihang mo na kay pagtuo para makakita ka sa pagkamilagroso sa Dios, ubanig paningkamot. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan gyud nga imo gyud nang klarohon ang imong pagpangalagad. Imo gyud nang klarohon mga kaigsuonan. Kinahanglan bag-o gyud nabagyo gyud ka. Mao bitaw nang giingon ni Apostol Pablo nga ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Kanang word bag-o mga kaigsuonan, mas mahigugmaon ka ug mas mapaubsanon ka ug mas matarong ka kay kaniadto. Kanang word mapaubsanon, mapailobon, gamit kay na diha sa inyong Pinoyanan, gamit kay na diha sa inyong simbahan. Pero kung wala na nimo ma-apply, lisod ka na nimong buhaton, dako kayong questionable ang imong pagkakristohanon. Dako kay ng pangutana. Bisag banggiitan pang mga propeta imuhang duulan kay si Jesus ray dalan. Timan iha, si Jesus ray dalan. Og wala mobilin si Jesus nga magpadala kog propeta nga magdala sa akong ngalan, nga magsangyaw sa akong mensahe. Wala siya moingon anay. Ang iyang gipadala, Holy Spirit. Holy Spirit. Nya ang balang espiritu, mga kaigsuonan, dili lang kay usa ka tawo ra ang makadawat sa balang espiritu sa usa ka simbahan. Dili lang ang pastor na ay balang espiritu, kundi ang tanan nga mutuo sa atong Ginoo. Ikaw na kay balang espiritu. Pero kinahanglan imong mansuhon o bansayon imong kaugalingon nga maghari ang balang espiritu. Mao na niingon si Apostol Pablo nga ayaw tumani ang lawasnon ninyong tinguha, paharia hinuon ang balang espiritu. Sa Galacia Kapitulo 5:16. Unsa may mga pamaagi nga maghari ang balang espiritu kung wala kay panahon sa Biblia? Maghari ba ang balang espiritu kung wala kay tinuod nga pakigsulti sa Dios? Pinagi sa pagbasa. Sultihan ta mo mga kigsunan, bisag kapila pa mo maminaw nako, pero wala ninyo buhata ang unsay gitudlos Biblia. Hinumdumi ka nang maminaw mo, mawara na siya. Mawara na siya. Pero kanang maminaw mo nga buhaton ninyo unsay gisulti sa Biblia, di na mawa. Kay matagaron og unya inyo man nang reviewon. Mo na nga timan ang ilanan sa matuod nga naa ang espiritu sa usa ka tawo, bag-o gyud ang kinaiya. Ang pulong bag-o ng kinaiya, di na ka makakitag bati nga batasan. Kanang pagkaluuran, number 1 man gyud nang kapag kabagulbulan na reklamador. Kristohanon nga kusog kay ka mo reklamo sa imong pastor, kusog ka kay mo
mubagulbol sa imong pastor di sa imong simbahan, mubalhin na po kag laing simbahan, mubalhin na po kag laing simbahan, nya maabtan ka sa imong pagkatigulang, unsa may sunod ana, patay. Nya unsa may asa man mo ganti ang Ginoo kung wa kay na humang trabaho. Sige ra kag papandong, sige papandong. Muna'y problema gyud sa Pilipino o sa mga tao. Dali kayong mailad, labi na kung naay mga milagro. Niya, labi na karon naay mga bag-ong propeta. Pertindaghan na ron mga bag-ong propeta. Naay mga Pilipino, naay dili mga Pilipino, maghimog mga milagro. Nya ikaw, makasaksi ana, balhin na sad ka. At tanasad ka dito. Nya, kurug-kurug po ka kay abli ang imong emosyon. Nya, uban sa sounds, uban sa mga mensahe, mukurog sad ka. Pero kanang tanan, muingon ko nga, dili na sa sala. Ang sala diha, kanang wa nakamosalig ni Jesus o sa balang espiritu na sintro na nimo ang usa ka tawo. Munay kabalo ba mo usa na sa gitawag idolatry. Munay usas mga problema. Sunod nga ilhanan na kay kaisog kusog sa pag-atubang sa kalisod. Dili lang sa mga balatian kundi sa nagalaing mga problema. Na nakay kaisog. Ang word na kay kaisog dili ka maluya. Ikaduha, dili na po ka maghuna-unag dautan. Kumbaga, dili gyud ka masurinder. Ang tinuod nga naay balang espiritu, dili mo surrender. Di gyud mo surrender. Mao na si Esteban. Si Esteban, kung imong lantaon, siya na lang usa. Kung ikaw si Esteban, ikaw na lang usa. Unyang uban, tuan na dito sa lain-laing mga propeta. Tuwa na enjoy na kay sila dito. Nya, si Esteban puno sa balang espiritu. Padayon siyang nagwali sa pulong sa Ginoo. Muna nga, usas mga ebidensya o mga ilanan nga naa nimo ang balang espiritu nga nagpakita sa gitawag sevenfold spirit na kay kaisog. Na kay kaisog sa pag-atubang sa bisan unsang kalisod. Dili lang sa mga kasakitan kundi dili sa bisan unsang problema. Ikaduha, na nakay kaalam, na kay panabot sa mensahe sa Dios. Buti pasabot, inigbasa ni mog Biblia, kasabot na ka. Pero kung mubasa kag Biblia, Juan 14:6, di pagi ka kasabot, murag dili kay mura naa pag diferensya ang imuhang pagtuo. Wala kay paningkamot. So, importante maningkamot ka. So, ang kaalam, pagsabot sa pulong sa Dios, makasabot na gyud ka sa Biblia, bisan pa unsay mga kahulugan nana. Sultihan ta mo, kung nabansay nimo ang imong kinabuhi, ang imuhang espiritu diha sa balahang espiritu, inigbasa nimo sa usa ka bersikulo, makasabot na ka unsay mensahe sa Ginoo na. Kabalo na ka unsa man ang bersikulo na anay propesiya, na anay promise, na anay kaman, na banay sugo, or na banay pagpadayag. Nya, imo nang tan-awon kung para asa na nga mensahe. Kay dili tanang mensahe nga nas Biblia para natong mga hintil. O doon na ba na mga saad ka na mauminsahe para kang ginsa? Nya sunod nga mga ilanan nga nagpamatuod nga naa nimo ang balang espiritu, naa na kay pagkamatinud-anon. Kanang word pagkamatinud-anon mga kigsunan, sulayan ba gyud ka? Number 1 nga sulayan ka ng word pagkamatinud-anon. Number 1 nga sulayon ang tao nga nagtuo, kwarta. Kwarta man gyud ang kwarta gyud ang gamiton sa pagsulay kung matinud-anon ba ka sa imong pagtuo.
Kay hinumduman nato ang gipakita ni Jesus Christ, ang muatbang sa Dios dili na si Satanas, ang kwarta. Dili si Satanas mo'y mubira-bira sa imong kalag. Dili si Satanas og ang Dios mo'y mubira. Ang Dios og ang kwarta. Ang Dios kwarta, kwarta, Dios kwarta. Mao na nga, speaking about tinuod nga balang espiritu, nga nanay mo ang pagkamatinud-anon, sulayan ka sa kwarta, trabaho, negosyo, guban pa. Nya, kung tinuod ka mga igsoon nga naakay pagkamatinud-anon, number one nga source ana, kanang tinuod nga fear, kanang kahadlok sa Dios. Doon na kay tinuod nga kahadlok sa Dios. Kay kung doon na kay tinuod nga kahadlok sa Dios, sama ka ni Joseph. Di gyud kakasa. Unya sunod nga mga ilhanan, ma-feel gyud nimo ang presensya sa Dios sa dihang mubasa kag Biblia. Pero kung sige kag papandong, sige kag balin-balin, niya wa gani ka murag duka, kapoy uga ang pagpasag Biblia, doon ay problema ang imong relasyon sa Dios. Doon ay problema. Buti pasabot, kung mubasa kag Biblia, mao imong kalipay, mao imong kusog, mao imong gitawag source of peace. Kay ang pagbasag Biblia, mao ang pakigsulti sa Dios. Buti pasabot, naa ka sa presensya sa Dios. Nya hinumdumi, tan-awa ra gud ang sulti ni David diya sa Salmo 16:11. Unsay giingon ni David? Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Unsa may gipakita ni David kanang gitultulan mo ako paingon sa dalan sa kinabuhi o sa dalan paingon sa kinabuhi? Biblia. Biblia ang pamaagi nga magdala sa tao sa tuburan sa kinabuhi. Unya unsay gibatbat pag yun ni David? Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog kalipay og nagdala kanakog katagbawan hangtod sa kangturan. Damor ka nga malipayon nga mubasag Biblia. Dili kay mubasa ra kag Biblia na problema. Basa gani kag Biblia na kay kalipay. Damor kang malipayon, damor kang naay kalinaw ug dunay pagkasuod nimo sa Dios mga kigsunan. Kung damor kang mubasag Biblia. Nya mo na gitawag makabaton kag gahom. Kay ang mensahe sa mayong balita, gahom sa Dios. Mao nay manalipod nimo. Mao na nga ayaw gyud og tuohi ang usas mga akong nakita, no. Daghan kayo mga Kristohan nga dili seryoso. Makita nako nga dili seryoso ang mga Kristohanon una. Kana bitaw makakita ganig mga milagro, dali ra kay mailad. Dali gid kay mailad. Asa ganitong daghan, asa ganitong mura og bibo, asa ganitong mura og naay mga milagro. Adto gyud dayon. Ang tinuod kapoy manggunang mabasag Biblia. Kapoy kay na. Kung wala kay tinuod nga gugma. Pero kung doon na kay tinuod nga gugma, nindot kay mubasag Biblia. Mubitaw nang niingon ang Dios ngadto sa Episo masiguro na sa usas mga 7 ka simbahan diha sa kuan gipadayag nga dunay gitawag diha nga gugma nga nihupas nga gidasig sa Ginoo nga miingon ang Ginoo nga ang akong ikasaway kanimo kanang hinumdumi ang imong unang gugma. Kanang unang gugma nato sa Ginoo nga way luya-luya nga ubasag Biblia. Dapat maghari kanunay ang gugma. Kanus ba maghari ang gugma mga kaigsunan kung maghuna-huna kas mga butang kalibutanon. Muhari ang gugma kung maghuna-una ka kanunay sa espiritong mga butang kay ni anang panahon na naglihok kanunay ang balang espiritu. So akong challenge, akong dasig, no,
sa mga Kristohanon sama nimo. Ginikanan ka, mama ka, papa ka diha. Ayaw pag tinapol og basag Biblia. Ang pagpangalagad mga kaigsunan, dili sayon. Number 1, ang ipakita diha, word kining paningkamuti. Kay naata sa gitawag pakig-away. Unya nga tong pakig-away dili sa pisikal, kundi sa espiritual, emosyonal. Dili sayon mga kaigsunan ang atong pakig-away. Dili ta makabuntog kung wala ang Dios. Mao na niingon si Jesus nga, wala lagi mo mahimo kung wala ko. Nya unsaon na to pagkasiguro nga naa siya kung wala gani ta mismo masayod sa mga pagtulon o mga mensahe nga gibilin sa Biblia. Muna nga, pasalamat kay ko sa Ginoo nga sa atong programa, kana bitaw nakahinumdum ta, nakakaton ta. Unya usa sa akong ikadasig ninyo, kung nadasig ka sa atong programa, ayaw usab tuguti nga mas ikaw ray nadasig, unya ang imong pamilya ag mga kaila wala madasig. Ang uban mga kaigsunan, kung imong lantawon karon, ang mga tao ron wala man magsalig sa Biblia. Nagsalig sa ubang propeta. Propeta ang gisaligan, dili ang Biblia. Unya mo na nga ang uban daghang kayong mga nangutana, kuyawa sad aning propesiya, propetaha Pastor Gideon. Matinuod man. Mutuo ka nga dili si Sara Duterte ang mahimong presidente karong 2018. Kato na noong usa ka vlogger mahimong presidente. Ang tsunami, baha mo'y nahitabo. Dili man na inana ang propeta. Naay propesi unya moingon nga wa gyud ko masayod og unsay tinuod, unsay kuan, mao ni gipakita. Ang tinud nga propesi, propeta mga kaigsunan mao ni. Nakakita ka sa problema, nakakita sad ka solusyon. Kumbaga nakakita ka tanan. Ngano man, dili man gud ang tao mo'y nakakita, ang Espiritu Santo nga naniya. Pero mo na nga kung ang propeta, nagpakapropeta mga kigsunan, ang ihang kaybalo, true study, searching. Kay karon mangong panahon na mga kigsunan, grabe dali ra kay kang maka-search. I-search nimo ang usa ka nasod, unsa ang nahitabo. Nya basahon nimo ang mga nagdumala diha, nagkahiusa ba nagwa. Kay kung wala magkahiusa, number 1 diha naadayoy mga kagutom. Dayon naadayoy mga kasamok. Dayon naagadayoy mga gubat. Ibin gani sa ato ang nasod karon mga kaigsunan, kung imo ra yung tun-an ang kahimtang sa atong nasod, kung dili ni kana bitawng dili ma-reconcile, dili bitaw muhari ang kalinaw sa ato ang panggobyerno, sa presidente, sa senado, sa tanang departamento sa ato ang gobyerno, wala ganin na sila magkahiusa through political nga kana bitawng pagtuo, na ay nagpahipian na siya nga gubat. Bantayanan kay na siya. Pero muna atong trabaho mga Kristohanon. Dili na mahitabo kung kitang mga Kristohanon sinsiro nga nangayo og kanang tabang sa Dios, nangayo giya sa Ginoo. Pero mao lagi sad, dili tanang Kristohanon nga dunggon pod sa Ginoo. Kay dili man tanan Kristohanon limpyo. Hinumdumi, there are two kinds of Christian ang gipakita ni Jesus Christ. Dili na to na ipadaplin. O kinahanglan masayod ta kung asa ta diha sa duha ka klaseng Kristohanon. Sa Mateo 25, kanang napulo ka dalaga diha, ang 5 danghag, ang 5 maalamon, Christian na sila.
Ikaw na, ako na, kita na ang gisgutan diha. Pero kita mismo makamatikod kung asa ta dapit sa duha ka klaseng Kristohanon. Sa Kristohanon bang danghag o sa Kristohanong maalamon? Ang Kristohanong maalamon, nangandam kanunay og nagdala sila kanunay igduduga nga lana. Buti pasabot, wala patuluga nila ang pulong sa Dios. Ang minsay sa Dios, kanunay nilang gibasa. Kanunay nilang gitagaan og panahon, pagtagad. Og mao ba ni nahitabo si mong kinabuhi? Dapat maunay nahitabo si mong kinabuhi. So muna nga, actually, sa akong pagmamalandong, may prayer mauni. Bisan saon ako kanang hangyo, kanang kuan bitaw sa Ginoo, hangyo sa Ginoo. Kining atong panahon, paingon gyud is kaguliyang. Munay giingon nga bisag saon nimog ampo nga magkahiusa ang mga tao, magkahiusa ang tanang simbahan, magkahiusa ang tanang gobyerno, di na mahitabo. Ngano man, gipropesi na naman gud sa Biblia, gisugilo na sa Biblia, nga mahimong kaaway ang gingharian batok gingharian, gobyerno batok gobyerno, simbahan batok simbahan. Mao nay kung imong tan-awon karon nahitabo na eh. Grabe na ka klaro kayo ang CFD, Katolik, bangga dito sa Protestante, bangga na sad sa CFD, Katolik. Bati na kaayo ang mga pulong, wa nay gugma. Nganong nahitabo na? Nga sige man unta og ampo ang mga tao tungod kay mauna nay propesiya. Kinahanglan kantigutang mo dawat ana. Mo nay propesiya. Paingon gyud na siya og kaguliyang. Pero maunay giingon, bisag na ay kaguliyang kung naa nimo ang balang espiritu, nagyapon kay kalinaw. Nagyapon kay kalipay, dili ka mapiktuhan. Munay usa sa mga milagro nga gisgutan sa Biblia. Bisan saon nimo nagampo, nagyon ng kaguliyang. Ngano man gipropesiya na siya, buti pasabot gisulat na sa Biblia. Kay maunay matuman. Mobitaw ng ingon diha ang Biblia nga paglipay mo, pagmaya mo kay dagko kay mo ganti, inigbalik nas Ginoo. Dagko mo ganti sa langit. Pailog lang, paubos lang. Nya gawas pa ni ana ang ato ang panahon, paingon ni sa gitawag dagko king katalagman. Dili na tungod sa gitawag moingon tang tungod nas pagkamakasasala sa mga tao. Propesiya na nga mahitabo gyud na nga naagi dagko kay mga katalagman. Nya kabantay mo ang bagyo ron magkakusog. Nagkakusog. Di man gyud na mahitabo nga dili matuman ang Biblia. Moabot man gyud ang mga panahon. Mo nang kabantay ta nga sige nagpula ang bulan, makakita ta nga mupula kanunay ang sidlakan, dunay mga giingon sa Biblia, mga ilhanan diha sa kalangitan. Na nagani giingon diha nga ang bulan dili na mo hatag og kahayag, ang adlaw dili na mo hatag og kahayag, ang mga bituon mismo mga hulog na. Unya giingon diha mo disalign ang laing planeta. Unya ang mga planeta kawanangan dili na musubay sa naandan nilang dalan. May tendency nga magkapingki ang mga planeta. Unsa may mahitabo? Dili po nato na muingon nga tungod kay daghan kay nagsimbag mga rebulto. Pasanginlan na po nato sila. Naa naman nas propesiya sa Biblia. Naa nas propesiya sa Biblia.
Walay gisulat sa Biblia nga dili matuman. Pero timan dunay paglaom nga gihatag ang Dios sa mga matinud-anon. Mao bitaw nang praktisa nato atong kaugalingon sa pagkamatinud-anon sa tanang mensahe sa Biblia. Kanang word matinud-anon, seryoso ta. Dili lang kay sa pulong kundi nagbuhat gyud ta. Imagine mga kaigsunan, mahitabo man gyud ng kaguliyang. Dili na siya tungod sa propeta dili na tungod sa propesi sa usa ka propeta. Gipropesi na daan nga dunay mga dagkong katalagman, dunay mga kaguliyang, dunay mga kakuyaw, dunay kamatay. Ang giingon ganis Lucas mga kaigsunan, grabe kanang giingon ni Jesus nga gisulat ni Lucas. Sa Lucas 21, dili lang kay kanang muingon ta nga baha pilara kabuk na nga matay. Ang giingon diha sa Lucas 21, unya 25. Adunay unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan. Og ang kabituonan kawad-an og paglaom, ang mga nasod mga lisang sila si dinuhunog sa mga dagkong balod sa dagat. So tsunami. Nya naay mga manungha nga mga propeta magpropesi. Nya timan doon na gipahinumdom ang Dios nga manungha ang mga mini nga mga propeta pero di na diha mailhan. Kay ingon si Jesus, magdala na sila sa akong ngalan, magdala na sila sa akong mensahe. Muhimo nagmilagro pero ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So unsaon na to pag ila? Ilhon na to sila sa ilang binuhatan. Karon, kung nabatasan nimo nga dali kang madala sa mga mulumilagro o sa mga panagna wa kay pagpakisayod, dali kay kang ilaron. Mo bitaw na nga sa akong post, dunay usa ka pastor ako sang gidayrekan, dali kay kang ilaron, pastor, dali kang ilaron. Yung inaana ang imong batasan. Magpropesi unya matuman tuoday ka. How about kung dunay patay na gyud nga iyang buhion? Murag ludhan na siguro nimo. Mana nga magbantay gyud ta. Usay giingon din kawad-an sa paglaom ang mga nasod o mga lisang silas dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang nagpaabot sila sa mahitabo sa tibok kalibutan. Kay ang mga gahom sa kawanang motipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga gamhanan mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod na kay tabo nining mga butanga, tindog. Kanang word tindog, bubarog ka sa prinsipyo sa Ginoo nga nasa Biblia. Tindog, hangad. Ayaw tutok sa mga tao. Ayaw tutok anang maghimog mga milagro. Kanang mga tumba-tumba diha, pakurog diha, speaking tongues diha. Ayaw na tutuki. Na kay Biblia, na ani mo ang balang espiritu, magtinapulan ra gyud ka. Wa kay maani ana. Ayaw pag tinapulan. Akong dasig ninyong tanan, ayaw mo pag tinapulan. Ang gingon din tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Munang dito sa Hebreo niingon ang mensahe sa Dios, tutok ni Jesus Christ, hangad kamo sa Dios but ipasabot ang atong pagtuog pagkinabuhi gikan sa Dios. Kay diri sa kalibutan nanungha na ang mga mini nga mga propeta. Nagdala silang Biblia, nagwalis ebanghelyo, naghimog milagro. How about ang inyong pastor, why milagro? Kay gusto mo nga dunay patay nga kanang mabuhi. Ang gipadala sa Ginoo nga magwawali sa inyong simbahan, pastor nga igo rang mutudlo sa Biblia, pero mao din ay pinaka-importante, wala nay lain. Nya na may nagpropesi na tinuod man, nangilngigan na ka,
Believe na ka pag-ayo. Wa na nimo matagad ang buluhaton sa inyong simbahan. Kay tuan na ka nagyango-ngo sa usa ka propeta nagpropesi nga dili si Sara Duterte ang mahimong presidente. Kay ang gusto sa Ginoo nga mahimong presidente katong usa ka vlogger. Makaluoy pa ni atong Pilipinas, butangan pag presidente nga muna nga mga igsuon, mag-amping ta. Sirusuho na to itong pagkakristohanon. Grabe ang mga mensahe sa Dios nga giyang gibilin sa Biblia pinaagi ni Pablo. Tanawa. Unang Timoteo, Kapitulo 6. Ang giingon diha, paningkamuti gyapon. Ingon diha, Kapitulo 6, versikulo 11, pahimangno, apan ikaw likay, apan kay ikaw iya naman sa Dios, iya nata sa Dios, buti pasabot na nato ang balang espiritu. Nananato ang balang espiritu. Ang atong gikinahanglan, Biblia, pulong sa Dios. Wala na ilain. Ingon dinhi, paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may pahigugma kaniya. May nantuson maagho, paningkamuti kutob sa imong mahimo nga mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo og hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo tubangan sa daghang mga saksi. So naagyo ng paningkamot. Tutok ta ni Jesus Christ. Ako mga igsuon nahimo kong instrumento para pahinumduman ta sa ato ang buluhaton trabaho nga gikinahanglan natong tutukan. Ang balaang kasulatan atong tun-an ug itudlo nato sa atong mga kabataan. Mao nang usa sa ako ang ikadasig likayan nato kanang pag-idol. Likayan nato. Ingon si Regina Aporto, amen, lahat na nakasulat sa Biblia mangyayari talaga. Nangyayari na ngayon. Oh, nangyari na. Muna nga, dili ta magkumpiyansa. Ako, dasig ninyong tanan, ayaw mo kumpiyansa. Pag naay mga milagroso, gani, naapan, siguro yung mga Kristohanon gani, nagpatambal atong batang healer. Ang Pilipino mga kaigsunan, ang Pilipino ba? Kung makakita og mga milagro, mga propesiya nga matuman, dali king mailad. Dali king mailad gyud. How about nimo? Dali basad pug kang mailad? Giunsa man ay nimo pag ila ang Dios sa imong kinabuhi? Giunsa man ay nimo pag kanang pag-ila ang Biblia sa imong kinabuhi? Timan mga kaigsuonan, ang buktong hinigiban nga makatabang nato, maura gyud ang mensahe sa Dios nga nasa Biblia. Mobitaw na niingon ang Dios nga to kang Josue. Josue, maura gyud ni buhata. Ayaw kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. Unya pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Nya ingon dayon, muuswag lagi ka Josue. Kanang word mo uswag, dili ka paling-paling nga pagka-leader. Nya ingon dayon siya timan ayaw kadlok kay ako nga imong Dios mag-uban kanimo. Unsa may nahitabo sa mga taong nga gidumala ni Josue? Balimbing. Nagyukbo sa mga Diyos-Diyos sa mga Amorinhanhon, mga Pilistihanon, mga Hitihanon, mga Diyos-Diyos sa ilang mga katigulangan o mga Diyos-Diyos sa mga tao nga nagpuyo sa maong yuta, mo'y giampuan. Ngano man, dili sira sinsiro nga nagtuon sa balang kasulatan. Munang moingon ko kung ikaw, dili ka seryoso nga mo tuon sa Biblia, labi na kung kana bitawng nabikil ang imong pagpangalagad, mas nakatutok kas mga milagro-milagro, ang pinganan kay imuhang kalag.
ang pinanganan kay imong kinabuhi. Ayaw sugot nga Kristohanon kang tapulan. Walay tapulan nga makasulod og langit. Di man ina siya. Walay tapulan nga makasulod og langit. Di man gani pakanon ang mga tapulan. Unang ayaw pag tinapol. Ang akong ikatabang ani, magampo ko sa Ginoo nga madasig mo. Mao gyud na ako Mao po na gipakita sa Biblia. Tanawa ra gud. Ang giingon sa Biblia sa panahon ni Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Pag inampo ay unang Timoteo kapitulo 2, busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tao. Pangayo agikan sa Dios ang ilahang mga gikinahanglan og pasalamate siya. Si Jesus bingon pagampo kamo. Niya kanang mood pagampo mga kaigsunan dili na siya panindutay. Dili na siya panindutay. Ang pagampo mga kaigsunan nga gitudlo ni Jesus. Sulod kamo sa inyong kwarto, sirhi ang pultahan. Pagampo kamo sa amahan nga dili makita. Muna nga usa sa ako ang ikadasig ninyong tanan. Nananato ang Holy Spirit. Nananato ang pulong sa Dios. Ang ato na lang ang panahon. Kinahanglan natay gitawag time gyud. Kantigutang mo bahig mo arin sa atong time. I-arrange gyud inyong time. Mo na gitawag time management. I-manage inyong time. Dapat na gyud mo'y time sa Biblia. Ayaw mo pagsaligan ng mga naghimog milagro. Kaya ang tinuod nga na ay milagro, kanang tao nga nabag-o. Wala na'y makalabaw pa na. Sa panahon ni Jesus Christ, daghang kay mga Hudiyo nga nangitag milagro. Magtutudlo, pakita mig milagro. Si Jesus wala na muhatag milagro. So muna nga, akong mga pagdasig mao ni naaman nimo ang pagtuo, naanan nimo ang balang espiritu, naana kay Biblia, wala na kay gikinahanglanan pa, gawas lamang sa gitawag time, oras, naanan nimo ang pagtuo, naanan nimo ang balang espiritu, naanan nimo ang Biblia, time ang imong gikinahanglan, dili propeta. Gidala ka diri sa tong programa para makabalo ka sa tinuod nga imong gikinahanglan. Ang tinuod nga imong gikinahanglan, time. Muna niingon, paningkamot. Munang muingon ko, sultihan ta mo mga kaigsunan, bisag pila pa kabuok propeta ang mupandong ninyo, di gani mo magtuon sa Biblia og mubuhat ana, bati ra gyapon inyong batasan. Bati ra gyapon mong batasan. Munay tinuod. Ang imong pagkaasawa, bati. Ang imong pagkabaana, bati. Ang imuhang pagaginikanan, bati. Ang imong pagkanak, bati. Bisag saon na nimo alam-alam imong kaugalingon. Kay mulihok ang Holy Spirit, sibo na sa mensahe sa Dios. Unsay giingon diha sa gisulti ni Jesus diha sa Juan 14:26. Mulihok ang Holy Spirit, sibo gayod na sa mensahe sa Dios. Juan 14:26. Ingon din siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Wala siya mo ingon nga ang balang Espiritu mudala ninyo og mga propeta. La, paminaw mo dito, paampo mo, pandong mo dito, padeklara mo dito. Nya mo ingon dahil ang propeta, okay, share your testimony. Kay magkapainggan niyo manas mga tao kanang testimony. Mayon, naayo ko sa akong cancer, naayo ko sa akong bugon, naayo ko sa kuan. Ang mga tao sad nga way tuntog Biblia, mainggan niyo sad.
Mao na nga kanang bantay basig usasad ka nga mahimo noong kana bitawng taytayan ang imong isig ka magtotoo malimbungan. Moabot ang panahon kana mga propeta magampo na sila sa mga tao nga moingon nga okay pagkuha mog tubig kay magampo ko. Kay kanang tubiga nga akong ampuan mukuha din na silag mga bersikulo sa panahon ni Elias, sa panahon ni Eliseo. Kay mauman ay nakita na sa Biblia. Murag ibalik nila ang kahimtang sa karaang panahon nga naa na punta sa atong panahon. Ang mga tao sad nga way tuntog Biblia, ako hapog tubig. Mura na naghapit na batang healer nga mamaligya naghabak. Mabaligya na atong anting-anting. Muna nga, mga igsuon, di ta magkumpiyansa. Di ta magkumpiyansa. Ayaw mo pagkumpiyansa. Ang gipakita ni Jesus, seryoso nga pagampo, tinuod nga relasyon sa Dios. Insakto na nga na kay tinuod nga panalipod, di na kaana mapukan. Kay ang requirements kung tinuod ka nga dunay pagampo sa Ginoo, kanang requirements, maayo ka og batasan. Tanawa ragod, ang requirements para sigurado ang imong pagampo dunggon sa Ginoo. Kinsa ba ang tao nga daling dunggon? Unsa may gikinahanglan natong buhaton aron dunggon kanunay atong mga pagampo? Salmo 24. Salmo kapitulo 24. Ang gingon dinhi versikulo 4. Siya nga maayog binuhatan. Sa versikulo 3, kinsa ang makatunga sa bungtod sa Ginoo? Kinsa ang makasulod sa iyang balaang templo? But ipasabot dinhi mga kigsunan, kinsa ang makahatod sa mga mensahe? O kinsa ang tinuod nga kana bitawng makasud diha sa presensya sa Dios? Dili na siya emosyon. Dili kay mura kang nagkurog-kurog, nakurdaman, namugnawan, nanginit, nihilak, napresensyahan ka. Kabalo ba ka kinsay tinuod nga makasud sa presensya sa Dios? Siya nga maayog binuhatan. Siya putlig hunahuna. Siya nga wala magsimbag Dios-Dios. Siya nga dili manumpagpakak. Kung mayo tag binuhatan, ang asawa maayog binuhatan sa bana, diha man gyud na magsugod. Ang bana maayog binuhatan sa iyang asawa, ang ginikanan ngadto siyang anak ngadto sa ginikanan, igsoon ngadto sa Ginoo, igsoon sakop sa simbahan ngadto sa pastor. Ngadto sa imong sikataw, maay kag binuhatan. Dako kay na nga requirements aron mabati nimo ang presensya sa Dios. Muna nga mga igsoon, time mo'y gikinahanglan nimo, time sa pagbasa, time sa pagampo, time sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo sa imong anak, mga anak. Oras sa tong programa alas 9:37. Oras na sa akong pagpanamilit og ako nagtuo nga doon na mo'y mga nakatunan. Og ayaw ibaylo ang inyong nakatunan. Kay ang inyong nakatunan magdala ninyo kadaugan. Magdala nato sa kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato og mensahe. Ang pagpangalaga dili na magic nga sultihan lang ka, kanang ilihans ka, pandungan ka, deklarahan ka nga madawat imong kaalam, dili na inana ang gipakita sa Biblia. Ang gipakita sa Biblia magtuon kag Biblia. Ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa kagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Pasalamat kami sa imong mga mensahe
nga imo kaming gipabarog sa imo mga pamaagi. Imo kaming gipahinumduman nga kinahanglan kami nga muhatag gyud og saktong panahon, oras sa pagbasa sa imong pulong ug pagtuon niini. Niya nami sa katapusang mga adlaw, din ang mga ilhanan nga imong gibilin amo nang nasaksihan. Salamat o Dios nga imo kaming gilig-on ug imong gipanalanginan. Akong gidasig usa amo asang gipangayo kanimo nga imong dasigon pag-ayo ang akong mga kaigsunan sa pag-share niini nga uban. Ug sa among pagpamahulay kami imong ubanan. Salamat nga imong ipadala imong gaman ang mga anghel sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi ngadto na sa tagsa-tagsa kapinoy-ana. We declare blessing, heavenly protection in Jesus name. Amen. Kini suon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.